Human sa kalag-kalag ang fiesta na usab ang gitutukan karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron masiguro nga pabiling malinaw ng syudad. Ano ang report? Giulagwan ni Senior Superintendent Limil Obon, ang direktor sa Lapu-Lapu City Police Office nga hapsay og malinawon ang pagtimaan sa kalag-kalag sa Lapu-Lapu City. Walay natala nga dagkong problema sukad sa Nobyembre 1 ug 2. Ang kahugot sa seguridad ipadayon sa LLCPO tungod sa mga kalihukan sa fiesta. Usa nini ang fluvial procession sa imahin sa Nuestra Señora de la Regla karong Nobyembre 12. Gikaragtang tigumon ni Obon ang mga mulangkob sa Peace and Order Committee sa kapistahan. Na fluvial procession, magpatawagan ko og coordinating meeting with other government agencies involved, ato na po makikoordinate sa Coast Guard, Maritime, siyempre taga simbahan o kadong committee chairman sa fluvial diri sa City Hall. O aron plano natog maayo ang atong seguridad. Samtang gipahimangnuan sa PNP official ang katawhan nga magmatngon sa mga taong posibleng mamiktima. Nunod kini sa posibleng pagsulod sa mga manimpuhay, apan dunay bahat si Obon sa ingon niini nga mga tao. Mga rimo sa Lapu-Lapu dayon sa pista, ari mo diri pag-enjoy sa mga activities. Pero kung lahira, ayaw na lang.